and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Tokyo, ongoing tisoy. Dautan ni mo. Wati na malaywa mo ka. Wati na malaywa mo ka pirma ni mo, lo. Ha? Mayo kay ni ano mo. Na. Karon, pwede na kong mamatay. Patay na, lo. Patay na. Patay na. Patay na kini mo, lolo, bay. Bangas ka. Hala. Tumbal. Tuwa. Mo. Lo mo lantay. Lolo. Ako maghiyoto yan ni mong tatay. Ay, bangas ka, kalit na tubaw. Naparok ang iyang osa. Sa nipis kayong kuan, oh. Nipis kayong bungbong. Lo Uy, patay din. Lo. Babayan ni day kuwang. Ay, lo ba na tayo? Lo. Lo ba na tayo? Lo. Mulihog bay. Mulihog bay lolo. Patay na siguro. Naparok man siya anang kanang plywood nga numero 18. So, nipis kayo. Natulba yung parok. Ah, grabe. Patay na. Gamaya Magunsa lagkuwang na ko ini ron bay. Magunsa na ko. Angay baba ng Oh. ipangutana. Ipalubong kong taro. Ah, bagas ka. Boss. Sige lang, na may barato kayong lungon sa ilang Buyong Rivera, dool sa ilang Royal Kirante. Mangutang lang tayo dito. Igulang mo to bags lolo na. Patay lang og balik na yun. Mangutang na si lolo ni mo na eh. Ihaling butubag pa na. Pagutang na. Kadiyot lo. Asa man kwarta para palit lungon lo. Asa man. Patay na taon ko doy. Imo na lang problema. Suluhan na. Astilan. Katawan na ng lolo. Ito bagay pa. Ay! Pero patay na yun og balik. Ay. Mas may pagpustol na tanig banig imong lolo na na yun. Tambog tanis dagat. Bitaw no. Ito na. Kay kagong tagyod mo. Bingka mo diha. Bingka mo mga lolo, mga manoy, mga papa, mga tatay ug mga kuya. Taas kayong likining akong bingka. Lami na, humot yun. Bingka mo. Bingka! Hi, kuya! Bingka, kuya! Palit tami ang imong bingkalalat. Sige. Unya lang mo, ha? Mga lolo, mga manoy, mga papa, mga tatay, mga kuya. Line, please. Ay, ayaw lang gud mo pag-ilog. Ay, ayaw lagi mo pag-ilog kay kamong tanan. Maapod mo ining akong bingka kay dako mani. Umayo doon. Ay naman ni si Bugay. Uy, ingon siya kay ani din ni magkita. Pero wa man siya. Hey. Ay, di ka gilok. Ay, kabala ka lang ha. Di man kumulakaw ron. Ikaw may palabihon na ako rong adlaw. Bahala to siya sa iyang kinabuhi si Lalat. Bisikan raw na sabta, baby. Naimutan na itong tarong sa lungon si Lolo Blantoy ni mo. Ato pag yung gihaya din ni sa iyang barong-barong. Wag yun namilar. Wag yun nilimos ba? Wag itay kaon ani may limos. Igo na anak bay. Nay popcorn di hay kaon lang anak. Sabot ko si mong gibati. Gool kay kas kamatayon sa imong lolo Blantoy sa no. Dili bay. Ang tumban sa dako imong tiil. Unsa naman sa imong kagulan? Nurot akong kwarta bay na kuyo. Ako'y nagpalit sa lungon. Nya, napagyudagang may bilar nga. Kusog kay mo kaon og biskwit. O popcorn. Kusog bagay mo kong lalaw kape. Ay kabala ka. Magpasuporta ta sa MR Coffee. Kay lambi kay na pastilan. Twe!
Naghanang tao sa hayas imong lolo bay nunoy oh. Daghan bitaw. Di lang manhingog, mga amak siguro ni sila. Nawagi tingog oh. Ang way tingog-tingog, sige magkaog biskwit. Oy. Ay uban, mga tambok, niwang. O nanay niwang, tambok. Niwang, laom kay mata. Pero mas patay pang tanaon kasi imong lolo eh. Tinuod ka na. Buhi Tinuod na, magyapon. bay. Tinuod na bay. Maayo gyud siguro kayong tao ni lolo ni mo no. Kay daghan man kayong tao mitambong siyang haya. Ay, stricto kay nis lulo bay mo lang toy. Kapi ko no ay. Siko kay batasan. Siko? Mo ba? Daghan naging tawo. Tawo. Ngang, libre kong biskwit. Ug kape. Biswit? Oh, Oh, napag yung mga bata nga kusuke mo inom og juice eh. Juicy. Oh. Ngaon saron. Mas maayo sad na bay nunoy kaysa lain sa kay langaon. Ganina mingaw kayo, nya karon daghan kayo. Bitaw no. Oh, daghan kayo ron oy, daghan Pero grabe. mao lagi. Wala tingog-tingog oh, agyo do. Di, Tingog sa mo diya oy, mga milar. hurod gyud akong sidot bay. Wala ko sapi bay. Sir Ariel, butang nilang crowd para murag dunay tingog kay lain kayo do. Sige. Anak. Sagdi lang. May kwarta man sad ko. Salin man ni sa akong paglukat atong katong malditong bugart ba ako siyang gilukat. Sayang nga be. Ano man? Nagplano naman ta ko nga isuroy ti ka nindot dito syudad. Nindot kay dito bay. Didi syudad. Oh, Dito ano ba ta syudad? sa syudad ba? O lagi Nagplano nagplano ko. ka nga isuroy ko ti nimo kadto. dinhi sa mga nindot nga dapit. Oh, Mao ba? nindot kay dito bay. Aron makita nimo kay Nindot nindot kay sa syudad. dinhi. Diri ba dinhi? Oh, nindot kay dinhi. Oh. Oh. Makita mo sa panahon sa gabi, o nindot kay din eh. Sa panahon sa gabion, Oh, di ay ba? dito sentro ba? Sentro lagi. O lagi. Nindot kay dito ba nonoy? O lagbing siguro, makita ni mo ang kadaghan sa syudad nga mga gwapa, mga siksi ba yun? Gwapa, sexy. Hay ka sexy anang ni Bilar sa imong lolo ang nasa atbang na to na nagbila-bila. Sexy anak be. Be. Kana mo na hindi na ko sigurado ba? Hindi ko sigurado na. Gwapa, unya maibog ka na ako. Malagi! Basta, maibog lang mo. Pero di lang ko man sigurado ha. Tana, kanang malakaw na tana. Tara, Pero kadiot. nga naman. Kinsa may bantayan ng lolo ni mulakaw ta. Nindo traba kay buwak o inatag siguro ni sa kuan kaning ni Parito Per Repulyo sa Kanupi Flower Shop sa May Freedom o nindot kayo. Kanagod sila. Basta lang mahurot ang biskwit o popcorn, ang kape o juice, di na sila malakaw mga Basta tawana. di mahurot. Oh! O tala, sige ta! Tana! Sit! Ni amon lagi tasdan. Kitsa may gipaabot na to. Nako ba ang bangad to ta syudad? Mga to lagi tabay. Pero magpaabot lang tag sakinan, taxi baron or pasaroan nga jeep, kay layo pa kay itong lakbon doon. Kanang jeep di paseroan. Oh! Musakay ko anak. Sakay Pero ka! kanang taxi, usam na siya. O man dito sa tong baryo. Habal-habal noon. To'y daghan dito. Skylab. Kanang taxi bay. Nindot kinasakyon bay. Di ka makayaw ni Hanog sakay na, kay minus imong kwarta na, kay mahal kayong pliti. Mao ba? Gawas ana, limpyo pag yun kayo ang sakyanan bay. Unya, kita lang duha o ang driver ang sakayan na. Aircon ba yun? Madungog lagi na ako sa drama sa radyo nga usahay ang mga driver kuno bahog kag ilok. Driver's taxi. O bay, Uy kaligo bahog ilok. Limpyo di kayo na. o bay. Uy, nay taxi. Napaduli ni. Paraw na ko ah. Okay. Para! Dali, bay, dugyo. Sasakyan na. Yun na. Ay, oo. Ano yung mga magipili mo chinilas? Di magata maghugaw-hugaw. Limpyo magkaning taxi. Happy pa lang, ignoranta. Tuara kabaw! Tuara! Kalooy, skabaw to eh. Dame tu cosita, dame tu cosita. Nindot to ding sakyang taxi da. Humot pa jud kayo. Ingon sila, bahog ilok ang driver. Di man lagi, humot man lagi.
Kita rin yung pasahero. Nindot kayo. Mm. Unsa man ning bugnaw man eh? Ngano man eh? Gada siya guys? Di ba air conditioner na, air conditioner. Air conditioner. Bugno no. Kadit. Kaon sa nakong bag na ko, be. Mga plus kog panyawan, element oil. Aw mo ba? Kung panyawan mo ha, Talan Herbal Haplasius ako. Mga plus ako. Tuarang kabaw! Tabangang kabaw! Niyan ta sintro sudan. Hinduta rin ni Benono eh. Daghan kin lain-lain kulor nga suga oh. Hinduta na i-black oh. Black nga kulor sa suga. Tagsara. Bisag asa kalingi. Kay kuan kayo. Kasa ka kurintin ng dapita no. Daghan kay suga. Kahas mo lang. Malingaw lagi ka ni bay. Dali, sunod ako. Asa man ta? Manuta diyas bar. Bar? Buko bar? Unsa ba? Dili! Unsa nang bar bay? Kanang ATM? Kanang sunda nilang boy patalingho gini boy Benhaima? Nagdagang chicks da bay. Ha? Mga gwapa kayo. Mo ba? Ilabi na magabi eh. Nya, humot pa yun kayo Og bay. buntag di ay gilang tignaw. Di mo ni mo mailan. Og gusto dayo ni mo kung may kwarta ka. Ha? Makagusto din ako kung doon ako kwarta. Kana. Makagusto siya? Ulagi! Kung ba'y kwarta man ko? Aw, makagusto dayo ni mo. Ma-inlove dayo ni mo. Yamatra! Lagi! Mo nang binigdapit nga. Ang unggoy, basta na'y kwarta, gwapo! Yamatra! Mahimo day din ni ang unggoy tisoy. Ulagi! Kung maunata na, manuta ng itom nga suga. Tara! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!